Bisag unsaon ninyo og angkon-angkon magpabilin gid mong bot-bot ng sekta inyong gipasakupan. Katawa kining atong mga amigo nga mga dili Katoliko. Ilagyong himuon nga tinuod ng ilahang gipasakupan. Kung tinuod ng ilahang gipasakupan kanang mga sekta nga nagsisulputan lang sa karon nga panahon, unya kung tinuod gyud nga mga pastoy ang iya gyud sa Ginoong Jesucristo, out of 49,000 sects nga milukop sa tibuok kalibutan, ang question ana, nganong wa sila magkasinabot? Di ba ingon ni San Pablo 1 Corinto kapitulo 14 bersikulo 33, ingon niya ang Dios dili Dios sa kagubot kung dili Dios sa kahusay. Ug kanang ang kahusay sumala pang San Pablo Ephesians chapter 4 verse 4 to 5, kita may usa ka Ginoo, may usa ka Dios, may usa ka bautismo ug may usa ka pagtuo. Kung tinuod ng mga pastoy nga naa karon sa ato ang palibot, kanang napag-ingon ninyo nga tinuod mo. Ano mo nagkasinabot? Ay noon magkasinabot raman mo kung mga taki mo sa pagtuong Katoliko. Magkasinabot raman mo og guba sa simbahan Katoliko, pero bisag pag unsaon ninyo na og guba, dili gyud na maguba ng maong iglesia. Sa hinungdan nga naisaad ang Ginoong Jesucristo, ingon pa niya, bisan ang ganghaan sa impyerno dili gyud makabuntog ini. O kung tanaw nato, nabungkag na lang ang Roman Empire 476. Hagba na lang ang Roman Empire, nagpabilin gihapon kining maong ginghariagi, kining maong simbahana o gingharian ng kalibutan. Naguba na lang ang nahagsa na lang ang Kingdom of Spain. Nagpabilin gihapon ng simbahan. Nahagsa na lang ang France. Nagpabilin gihapon ang Kingdom of France. Nahagsa na lang, nagpabilin gihapon ng maong simbahan. Nahagsa na lang ang ubang mga nasod, pero kining maong simbahan na mibarog hangtod karon. Buti pasabot, makaingon ta nga naagyod ang divine assistance ni ining maong simbahan. Tungod sa hinungdan nga bisan pagkapila ang mga persecutions ngayang nahiaguman, nagpabilin mo gyapon siya nga nagbarog. So kung mingon mo nga ang simbahang Katoliko dili na tinuod nga iya ni Ginoong Jesucristo, di pag-provide mo prueba. Kanang rebulto ninyo kadugay na nagitubag sa simbahang Katoliko. Gitubag na Second Council of Nicaea 787 AD. Gitubag na inyo lang ginabalik-balik, inyo lang gina-recycle ang maong atake para ingnon mong tinuod. Kapila na nagitubag na ang simbahang Katoliko, wa mag-Diyos-Diyos ay ang mga imahen sa mga santos. Imahen bitaw sa mga santos ang tawag, dili imahen sa mga Diyos. Kana pa lang, nadako na ng makasabot na ta ang simbahang Katoliko, way giilang laing Diyos. Unsa pa? Kani inyo ang tawag ng pamutbot, Efeso 4:11, wa nagisgutan daw nga tawag ining pari, mga gasabi na, nga gihatag sa usa ka individual nga diin sa simbahang Katoliko nga naay function na magtudlo mahitungod sa pulong sa Dios. Ay ang question na lang karon, kinsa may gitagaan og official function nga magtudlo mahitungod sa pulong sa Dios? Mga pastoy day. Kanang gingon nga pastor sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 11, refer na sa obispo. Dili na sa pastoy karon lang nibuto. Murabag ka ng uhong ba nga tungos dalugdog dikalit gawas. Dili. Wala nga bisan pagkapila mo magreklamo, kanang inyo palang gireklamo, mga amigo, hindi nga mga amigo nga mga dili Katoliko, kanang inyo pang gireklamo, i-provide para ninyong ebidensya na, tuo pa ko ninyo. Pero, as long as puro lang reklamo, puro lang mo claim, wa mo ebidensyang ilatag, chismis lang inyong ilatag, magikan na po sa inyong mga pastoy, nga mga chismusong dagko, magpabili ng bot-bot na inyong pundok, bisag unsaon ninyo og angkon-angkon, magpabilin gid mong bot-bot ng sekta inyong ipasakupan. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ San Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.